Squad. Nangkapol basi ka na kay mo patog yahong. Dili ra ko. Nindot tinil tanawa. Hali, hali. Likod tanawa. Kani likod kani. Oh, tanawa squad ah. Yung kani ko daw. Likod kani squad mo palita. Paghilom diha na mga kalaki. Palita 200 ra. Oh, tanawa. Di ba? Likod kayo, palitan na. Buwak man lagi. Palitan nyo na. Bayaran nyo ng 200. Tukan tinggal ni mama. Palitan nyo na. Palitan 200 na. Tukan nyo tinggal ni mama. Sige na. Nakabuang nga segundo. Sige na ba? Sugta na ba ko? Dili lagi ko. Kay kabalo kong kwarta rin apa si Monaco. Grabe po ka. Sige na ba? Sugta na ko. Pangita ko nung mas gwapa pa na ako, no? Ayaw na ako panguyab, no? Mapaglitaan ba ko ni mong gwapa ng galugos may kong pasugot ni mong bati kay kagnawong? Di ka di ayaw. Bro! Naputol na akong sanilas. Wala, sorry ka, Ebra. Huwag ning batag lastik ko. Gani kayo nangukiran eh. Mo naman ni Brad, bago ni siya. Salamat kayo, mapulihan na gini akong gubang sanilas. Maune? Para sa ko. Ay, excuse me. Ay, sorry. Ay, Ano ka? imo ada na. Squig! Oy. Squig! Ikaw manggitong kabaw ba mong tagna? Pwede magpatagna ko nimo? Sige, akong tagnaon para nimo. Klaro kayo. Madato ka pohon. Pag-sure ba? Lagi Madato ka pohon. Ay dili pwede karon squad kay nanginahang ko kwarta. Abuang, manalang na ako, di ba ako dyan eh. Ay dili squad kay kinahanglan nung gyud ako nga karon ko dayon madato squad kay dagan kay kung balayran nga mga utang ug planong mga palitunon. Di lagi na ko na mabuhat kay manalagna ra ko. Bisan ra mo advance ko 1 million squad. Kaya mo lakaw pangawat sa bangko. Mangawat ko sa bangko? Pag sure ba? Lakaw. Mangawat ko sa bangko squad. Salamat squad. Tuugin at bangko. Moy, Ay, nakadungog ka karon sa balita? unsa man? Nga kanang munisipyo muhatag sila cash assistance sa mga naisakit sa baga. Pila pod? 200,000. 200,000? Oh, Nakay lighter da, lighter. na. Dagote. Palitin ko itong isa karim. Ha? Palitin ko itong isa karim. Moy. Ah. Days kalibo paliti ko ato og 5 ka stick nga sigarilyo. Di magpalit pud imo kung sa imong gusto. Sige. Sige pagdali ha. Oo. Naradok. Ay, salamat kayo. Nagsukli. Ay, di ba niyon ka na papaliton ko kung sa gusto nako? Oh, Nipalit ko kuan dok, sapatos to. Sapatos o isa ka sinila. Salamat kay dok. bang buto times 2. Segunda na. Bang times 5. Ala sa lasting na times 10. Bang! Paldo ko 20,000 is kayo. Paldo. Yes! 20,000 ni Moy. Just 20,000 Moy. Yes. Agay na unang ina. 20,000 na Moy. Dako. Tulis ni. Ambilin mo kwarta. Ambilin na. Ikaw. Pila mo kwarta ni? Balik na akong kwarta. Re. Tawa. Ba. Sige, kung makabira mo na akong tulo, inyo ning 2,000. Sige. Sige, bira pa! Kamatay ka na blanco, laman ninyong lawas tulo, mga tambalolo mo! Kamatay din ako! Bukat tayo! Gati di may kwantas uling diri ko. Sige, bira! Saan ka pinong render pero di na palap ko. Wa man day may mga kusog na mauli pa mo!
Oh, dara. Wala akong libre ninyo atong birthday na ako. Oh, kana, salamat kayo Salamat mo. mo. Lagi ni. Okay ra na, importante na mainom. Sige, pre, kay uhaw kayo. Sige na. Mo na. Okay na kayo uhaw. Ah, Tay sa naman nga naman eh. Banganga! sunod. Sige sunod. Pera dipin. Tay sa naman kinutsara naman ha. Ay na sig reklamo kay mang gasolina. Dahil na, yapon. Yung. Okay. Mo na pod.